Hello, dam. Hello, asa naman mo? Uy, tol. Unsa? Tawag kan madam. Ali na mo diri kay na ako isugo ninyo. Ah, ako pa, dam. Sige, dam. Sa ka raman dira, dam. Pasakaon ta. Tol, tara, tol. Dugay kayo mo ba? Pasensya na gid kayo dam, kay gikan ko nagluto. Unya ikaw, asa mo kagikan? Gikan ko naglaba, dam. Pasensya na kayo. Nganong kamo naman ni trabaho ani mga trabahoon sa balay? Asa naman na itong tulo? Oh no! Paghayon mong trabahante. Mag-hire og trabante, dam. Ay dili, mananggal tag trabahante. Magdugang ganit ano? Kay kulang tag trabahante unsa pa inyong gihulak? Lakaw na. Lakaw na mo ba? Ay, niyo pang ilisan uy. Ganina lang ang pumakal ya. Mao lagi mangod, pero ayaw lang kabalaka, mangita ra tag katrabahoan. Okay ra man ka sa imo. Wala problema sa kuya, basta nga kwarta lang ta. Nya, mangita ta. Tara. Tara. Uy, boss. Nangita mo og helper, boss? Helper. Gani. Boss, karon ra ni? Ay, dili. Ugma pa ni. Ha? Unsa ugma pa? Kabalong karon pa may gipapilit. Karon jud ni. Ay, tinusupo kay ni ay. Yan lak sangya ka nangita bang trabaho diri ya. Sige, dawat na mo. Panilig sa mo diri ah. Sige, boss. Matik na. Sige, maglabas ako. Saan kitag trabaho mangod? Gani ya, trabaho ya. Tarong kitag trabaho diri mangod para magdugay ta. Mo gani ya, ganahan na pud ko nga ta diri ah. Sana all. Ato ni humanon karon. Sa man tol? Ambi unsa man imong gitanaw tol? Bakit ka daw tol? TikTok, nagtan ako resulta sa kuan luto. Usay luto, kanusa man ka nagtaya? Pantog ay nawala ka ganina. Ay magsaba ba? Di makadaog ko ron, panglibrehon ta mo ron. May lag makadaog ta. Palit gyud ko karon og motor. Ay kabala ka da tol. Ug mo daog ni, milyon gud ni. Palitan ta kag motor. Basta ako noy, lollipop lang ako ha. Ay lagi, ay kabala ka diha. Wah. Lo. Bi, nagdraw na. Yan na ang resulta sa atong 645 Luto Draw. Sa numero 06, 06 09, 09 25, 25 27, 27, 30, 30. o 42. 42. Og adunay isa ka mananaog. Congratulations! Dodong! Asa man ticket? Matiway pa jud ni ron. Asa mo ka to? Unsa man gid mo agad? Eh. Kailangan ni lighter ba para musiga ni. May gawas ni nga numero ba? Aron mamilyonaryo na ko. Hello. Oh. Ah, sige. Kadali lang, kadali lang. Okay. Ay tol, naka lighter ya tol? Ha? Oh, dara oh. Ay, salamat. Dali ara mapalong ani tuloy. Ah, sige, sige. Kadali lang. Bugo kay ka ba? May mga papel diha oh. Gamita. Oh no. Resulta ng meron. Ah! Tara lighter. Naluto na ko pangaon na mo.